They coming! Oh, kana. Monster. Gipa, Ariana, kana. Gipat siya. Go ka. Oh, ako sa likod. Nice. I-save ta ni. Grabe ka mo siya na one net. Charles. Ay. I-save ta ni. Save ka ni. Sayawin sa. Puto ka rin. Ay, oh, sakto. Ay, isa. Sige. Ready. Ay, huwag mo ko ibabay. Day. Namay ka to flower. Flower. Day. Taman. Hey, Toy. Yay! Calvin Gondran. It's crazy. Here's my number. Okay, baby. Tabak kids. One day. Ah! Kaya power na. Abot na skin toy mo na nitong Lucky Charm. Skin toy rin hinungdan niya madaog ka. Mao na bago eh. Oh, Lucky Charm gid eh. Si Kinto itong Lucky Charm niya. Kung mamatay ta si KG atong malas. Wala. Sama ni dili na maklik. Di mo gana akong kiba. Sama Hindi ni. mo gana? Bye, Jason. Daggan ki kontra. Good luck na ko dere. May tagwa ni si Pusil makuha. Sige, Dota. Tago na yung pusil pahak. Daggan man ka. Wala, may pusil diri oy. Nasi Cage, nasi Dra Cage. May mga pusin ba, grabe. Promise pa dili ang gana akong kuan. Surprise to you. Guys, di mo gana akong ki oy. Kuha na kang mo cheat kang SB cheat sa Ay na, di ka diri toy. Ha? Tira na lang ka toy. Cage, sana kayo weapon Cage. Cage. Naa. Hello. Good luck to me here, guys. Ito dali guys. Wala ni coming. Gusto hindi Cage. Botoya to niya eh. Naano may kontra sa blue house ah. Address at bang Cage. Siya sa first floor. Musaka siya sa second floor. Mula ba kog chinade? Ako sa na-restart pe. Nasi plus 5 orange ano mo? Toy siya. Tatkaton ako. Na, nilabay ko grenade. He's gonna die. Boom. Alright. Nice. Kita Toy, weapon bi. hi Condra. Toy, red dot. Wala yung disco ko. Kita ko ba? Lagi scope lagi. Kuya, wag ko dato. May scoop ba? AWM dire. Nice. May bagay raw. Easy, nice. Kicho. Ay, shotgun ron din. Kitch. Parop top na. So muna. Guys, nag-end-task ko guys kay tinang function akong mga keys. You were there? Alright. Sige. Naigaom. So, nice sniper drop pa. Di ko mag-sniper. Push the kids man. Please, isu kita. Tara. Isu kita. Ano pa yung kids? Tara. Ano sa sukol tayo? Dire kids. Dire to suwayan na tong pagka-isog. Dire kids. What's wrong sniper? Oh, na diha. Dire kids. Mao na yung ampay kids. Ta, birahan ta ni. Ta. Tara kids. Oh. Ang mo. Dire. Wait, armor, helmet, tra. Kanila bro. Wala sab ko. Dire. Sa may gusto ninyo ba? Dire gira mo juga ta. Asa sila dapit? Asa. Very mapit, tara. Tara. Kay labayan Oy, hadlock ni mga wakwak. Tara. Bong ka na, birahi. Dire, di ko mahadlock. Dire, asa ka. Ako dira. Ikaw. Pick dire, pick. Hindi. Ito dito. Wala lagi. Blue building, southwest. Nagidagan sa open. 64. Nasa wall. Southwest 240. Guys, Nagatiro niya. guys. Nawalan kay mo dira guys. Tanaw pa ko sa line direction. Gopo ko. Gatiro. Tara. Tara. Malab nga na. Kapit. Dadapa. Dadapa yung sikilid. Hoy! Gigi ka na. Napas kilid.
Nanilabay ako ka! Nanilabay pre cracker! Patay siya! He's gonna die! Boom! Tura! Oh my god, walay damage, Ross! Ano Uy, na? footstep, Walay damage, bay! Naigo na ako! Footstep! Nasa ubos! Uy, naikontra dito sa kuan. 30 oh. Footstep guys, footstep! Nasa northeast. Northeast. Naa. Sige, bantayan na to. Nag-AWM to. Babaw. Oh, tura! Nice. Woo! Tara, power! Bagsak. Power! Balik ka po kung gaitag armor, babe. Shit. Okay. Tara! Nawag po si Draw. Nandiyan pa sila, Trevor. Nandiyan. Tara, may sulod sa Blue House. Blue House yan sa southwest. Pag wala siya ni Sud. Guys, I'm diving inside to hold you guys. Ano siya ba? Gigil kay ko nasa wall ba? Saan na siya snipe? Turo eh. Hoy, kanang nasa wall. Ay niya gira siya. Kaya open kayo. Lagi kita na. Buwas ni George. Buwas. Last na game. Wah! Joke ra! Buwas. Pit, senyor! Tara na! Headshot na! Tara! Napay sa kontra sa wall. Sakit, patsa! Kintoy! Toy! Patsa, toy! Oh my god! Ay! Don't potato to that! Grabe ka po. Nice, go one! Dali, namin grenade! Nadre sa blue house! Lawoy, grenade ba? Uy, grenade! Ali, push na to na eh! Wala! Isog kita! Wala! 3 Ngawalan niya diha guys eh. Ako dre struggle kita. Oh! Pag siya mo din usa dali day, huwag na siya kisave. Oh, wala eh. Siya ra usa eh. Ikaw nagpatay. Okay, na tayo load guys. Grabe ka puti ito ate. Uy, bala. Lahi tong kapatay din sa kuan de. Uy, amo. Ang lahi. Dre, visit eh. They're coming! Oh, kana! Sir. Gipa, Ariana! Kana! Gipat siya! Joke ra. Oh, nakos sa likod. Nice. I-save ta ni? Grabe ka mo siya na one net. Char. Ay, I-save ta ni? Save ka ni. Sayawi sa puto ka rin. Ay, oh, sakto! Isa. Sige, ready. Ay, huwag mo ko ibabay. Day. Namay ka to flower. Flower, day. I-save na namin, maluoy mo. Padung sila, naipadung Eco Valley. Ikaw valley, okay. Yes, survive ko guys. Aray, kintoy. Survive ko. Wala, nakumong ako nakumong. Naka-survive ko. Alright. Saan ta? Ito, wala ko'y pasensya para magtambay. Oh, gaya kayo. Oh. Grabe bay. Getag heal niya talaga. Gamay lang. Wala. Face. Pagi ako. Unsa daw? Uy! Masa, okay na ta? Ay! Okay na day, wala kita. Ito nga, bahay. Tara, reload dre. Ora. Tara. Asa mo to roadster niya? Dre. Create a cage para makalamang tas clash. Drive cage. Ara, ramdam na day. Power mo na magbugal-bugal na lang ta. Mas maayo pa to maduwa. Sara. Lalag. Na, mao. Kamoy drive. Cage. Taylor daw guys. Oh, nakabarit po ng bugtong oh. Tara cage, barit ang duha cage. Ay, sa position sa kunin. Dire rata? Ito. Naba day kontra dire. Dili pa looted. Lo, ni car. Coming. West 255. Dali, pa doon sila sa crate. Ready to take your shots. Shots! Woo! Power! Uy, matay ko! Ay, tabang! Ay. Isa na healer bay. Kabakas nakapatay. Isa to na healer. Guys. Si Kintoy. Grabe. Nawala ni KJ di ay. Iburug galit. Hoy, napay car, northeast, nay car. Northeast ug north. Padong sila, I don't know where, but naa sila.
Uy, nanon isakam ni ko ah. Gagi. Uy, gay ko na yung Healer, medkit. bay, Bay, bro. naman medkit, bay. Bay, na-healer bay, bro. Uy, bala. Gikuhan ako healer. Kaya tagbala sa healer, Bay, be. ko na yung medkit, bay. Ah, si Jason, Ano si lang? Jason. Tagaanda mo. Bala sa healer. Alisan. Yan yun. Ah, di ko. Oh, drop, drop ko, Dre. Hindi ko kinalaman ng healer. Uy! Wala! Mauna siya diri. Holo! Nay bala sa healer. Saan mo ko ni? Ari. May kontra. Ano ba dayo? Tapos ano niya. Tara, rush yung tanan. Gabantay ra siya sa kuan, sa hagdanan. Ka? Ang gulo sa gawas. Nasa Nasa gawas. Saan siya? Bay, na mo yung medkit, bay. Drive. Dari, gawas, hawa siya ba eh? Bastos. Gubago na. Usap. Grabe, animal, oh. Nara siya dito, bay. Bay, kaya kami yung medkit, bay. Son, kuhanis ang tan. Ay, salamat, eh. Patyong ni bay, gigil kay ko. Ah, understand. Nasad na, nasa nang... Baka bilang ko son, dire ako. Skill pa lang eh. Ano itong bala sa healer? Wag ko'y bala sa healer bay, na ako'y pusil, pero ako'y ba? bala sa healer. Sa taas. Bro? Paano ko 20? Moto siya. Coordinates bay, coordinates. Moto siya, Dagang moto na siya. dagang ko. Moto siya kapatay ni Kuan. Rose. Try. Buang ka? Nice. Muna siya, no? Nice. Oh, Mana, Muna. Jack Dos. Jack Dos. Jack Bruson. Rekonta sa ubos. Necrate ko? Lo, necrate. Kaya tag 8 times, Vic? Kuha na ba there? Awa pa kayo 8 times? Wala. 8 times rin, MGL. GL. Okay. Kato si John Dawson. Naro kayo, Dawson, sinatay 8 times. Nasa blue building bay. Blue building. Nasa Blue House sila. Ay, Blue House ka ng Kuha ko ng car, 60. kuha na ng car daan. 60 kasi. Na 8 times to, eh. Wala, saan na Okay. RPG yung tanay, bala sa RPG ba yun? Throwaway RPG? Kuha na daan. MGL. Nama MGL. Wait. Wala eh. Nadali. Lalo. MGL ba? Di ka mag-MGL? Nari, Ahman. Katong trade. Biluan ako. Yusa. Ambito eh. Nasa trade, nasa... Ito, MGL. Bro, bay. open kay box. Uy, nyara. Naglag ko. Ipakuha na lang ako sa kanila. Ito dito. Uy! Yato tali na! Uy, yung guard! Uy, balik 3! Grabe. Grabe skiji. Wow. Bay, promise bay. Wak pa dyan ko ipatay bay. Nood lang. Actually, murag mo na yung curse to. Brother, isla ba doon? Nasa mountain ba doon? Tara, mo to na knockdown bay. Last na to. Ayaw sa cage. Nasa sakyanan. Daraw. No, grabe mo yung kay Go. Gap mo. Roll lang ko dyan bay. Nga, kanbay mo. Wag ko kill run. Paraya to eh. Simpan na to eh. May boy! Grabe, hallelujah! Kasi na extra rifle diyan. Hurutang rifle po. Kuan ra. Open kita eh. Open kita, o take cover Dagi, dia. lami diri. Kasi na extra kuan diyan. Puti kay render bay, layo ra kayo. Cage siya pa rin. Para mo cage. Wala, Jose rifle, Paya, what's up? Sniper ko. Ikaw to eh. Ale, Tagamay, bay. Ikuha ni mong MGL bay. MGL sa balay bay. Nice ka cage. Lagi. Kana cage, pwede na nakapush siya na cage. Tara! Push na dyan lagi. Tara. Wala ba kay bomba ha? Tara. Nasa balay. Lagi sa Dali, balay. kayo. Na MGL, cage. Lele. Cage. Alin na, kanay kapit na to. Diretso mo. Nasa wall, Leo. Nice ka cage.
Duha ka mag-down! Tulo na! Irasyon nyo, nasa kwan, nasa... ano na Nasa kural? wall, nasa wall. Kural! Oo. Bro, wait lang. Pistol eh. Heal ko. Ah, di may gus ako ano eh. Sabay, bomba ba? Wakay bomba. Kasi nga. Maigo eh. Likura. Ah, grabe. Bano, Leo. Nasa gubang atrak. Nice ka. Kasi kiti patay. Patay si KG. Ako. Oh my gosh, bay, namatay si KG. Baktin, si Baktin. KG, you did well. Did well. You did Mura well. magpuan, mura magka ng Pokemon. You did well! Return now! Okay, SMG. Okay, Ay, di ko mag- Okay. Ano eh, Kuha na ito kontra, duha na lang. Sabi atong nga clash Yara, heals eh. Grabe kitong nga clash bay. Nahilom ko. Grabe. Nahilom. Lagi. Nahilom ko eh, grabe. Sure eh. May klase mo. Sure eh. Hmm? Nadaw. Wala may klase. Wait, times there? Wow, dyan 8 time ko na. Kuha na uso 8 times sir, not nag-stop. Dan sa... Nice. Oops. Saan siya balik? Sa Blue House, tara. Sa Blue House, Tanggot. bintana. Blue House na Dire. bintana. Oo, Ano dire? South. Ang sabi ko eh. Tanggot kita. Walang klase bukas, so nga. Klase. Dahil. Kung Ah, may Chinese New Year. patchouli. Kung di rin tayo sa huli. Pick na mo, pick. Tara ko sa likod. Haman David, second floor. Ah, sige. Yes. Baka MGL. Adapit nga second floor ba? Bang? There is right side, Kaduha right nga side. floor. Tuyo ka na to. Layo kay ko. Ano siya, CR? Feel lang ko. Patay eh. Di ka on niya eh. Taon. Grabe good. Natabos to eh. Ay. Philippines #1. Yes, nakadaog na gyud. Guys, huwag kayong tumuo sa mga scam guys. Tumuo. Tumuo, Huwag manood. kayong maniwala. Matoo, you're not left.